Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ay, kabuutan. Yun aning Amara. Dili niya deserve, no? Nga bugal-bugalan sa mga makakita niya. Keber kung ingon anang iya hitsura. Kinsa sila? Hilas nilang manaway sa? Oh, nanamday daga ng pa-enroll, oh. Lah! Puti alpo! Parang tigawan! Sugod na ay. Emi, mga bata na. Pasagdi sila. Padayon ta sa pagsod sa gym. Diin to dito ang mo interview ni Amara. Tana mo. Tana. Ninang M, okay ra? Mo-apil ko anong mga bata nga nagduwa? Huwaton sa nato si Nainay na mo nga mugawas sa room, ha? Wa pa tingali siya na human og enroll. Ay, kapila na nila, Mara, kay basig sungugon ka nila. Yakti lang ko, Yoyo Jeff. Para sungog, dili manggug ko masuko. Abi na kog buutan na nga akong kinugos. Buutan man ko Ninang M. Aw, kung buutan, mupatuon ni Yuyo Jeff. Ay, okay. Salamat, ma'am, sir. Doon sa nako sila si Emmy o Jeff. Naghuwat na ko sa gawa sa room. Tuara sila. Amara! Nay! Oh, ayaw pagdaganak! Ay! Amara! Hay na imong mama. Anong itam ka? Kay makigsulti ko niya. Wag ko mama! Papa ni mo. Wasad! Patay na sila? Kakalang ka na! Buhi pa man sila god! Asam din sila, day. Ambot nila! Kisabay kuyog ni mo din sa eskwelahan, ha? Maldito kay kada. Dito... Nakita na mo nga samtang nagdagan si Amara paingon siyang mama, imo siyang gibabagan si imong tiil. Tabag... Likod naman ko god! Oh, naglingkod ka. Pero nakitaan ka na mo nga gituyod nimong imong tiil ug mahinungdan nga nadagma si Amara. Sus nindo tabyang lusion ana imong dunggan oy. Alisiya na yun! Marisog kang kulula da! Manglusi na yun! Nabunalan kong silhigtok kog! Ibal dito, mungod ka, God. Sa imungan. Tahan naman ka. Yay. Negro! Negro! Emmy, Jeff, Siguro. ayaw nagtubayi ang bata. Maldito kay ni bataan mon. Bot ka? Sakdi na lang na siya Ninang M. Tana mo. Ato na ta sa gym kay magpa-interview na si Amara. Tana mo Ninang M na. Yoyo Jeff, tana mo. Inkanto! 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 Birahan ako, te. Dito to bata ada nihirit yun ay. wow! Nagkapasar ka sa interview, Amara. Oo, kay nakatubak man ko sa gipangutanan ako. Aw sa ato pa di ay. Tulo mong mangiskwela. Si nanay mo muna, si Yoyo Jeff og ikaw, Amara. Wa pa gani magsugod ang klase. Doon na bata nga nibuli sa akong anak. Unsa? Ninay, ayaw na lang kaguol. Sakitan ko nakgud nga doon ay musungog ni mo. Okay raman ko ko, Ninay. Nalain ko ganina, nak. Bisag bibiya na ta sa bata. Bisyagit pag dinuon sa inkanto. Motay bata, di mo nang, way disiplina. Looy siya, Nainay. Nga naman, anak. Wa ko no iyang mama o papa. Wa siya naibaw kung asa sila. Unya, lola ra niya ang iyang kauban sa ila. Basta mo ni Timan iya, Mara, ha? Kinsa yung mubuli ni mo?
Di lang ni mo tagdon, ha? Di kay lang. Oh, Yuyo. Diin man mong tulo. Pulong, baste. Rodante. Nganong wa man mo makabantay kang amara? Wait. Natuog man mi. Natuog mi. Unsa? Duka man. Nganong giduka man mo? Tagay mi. Dapa. Makamao na mo, ana, ha? Wait. Giswayan na mo. Doon naman mi nakita nga usa ka botelya nga alak. Among gitagay. Lepong noon mi. Ayaw na ni ninyo buhata pa, ha? Wait. Di na mausap. Kung inyo pa ning usbon, Wait. Silutan. Ingon bitaw ko nimo basti dili na ko imnon. Wait. Siludante may nagnunog tagay. We, ako may dautan. Nganong minuman mo? Lamiman. Wait. Kalipong man ang alak ko. Dili na. Kay silutan ba yata ni mahal nga dunis. Wait. Gibuli di ay si Amara. Why noon takabantay da? Aw, bantayan na yun ako siya Mara. Ug ang mubuli niya. Magkatilaw ug wa pa nila matilaw. Wait. Sophie, Arabelle, Charm, nindot na kaya niyong hair. Kay ako manggisodlay. Hala, ni Amo. Hello mga amigo kong small. Wait. Hello, Amara. Okay lang. Kamu? Kanawat sa award. Award? Wait. Oh, gigsapan mi. Kay wa mi makabantay nimo. Nga, giblakingan ka sa bata. Ay, wa raman to. Wa man ko maunsa. Pero nadagma lang ko. Nasuko man kani si Ninang M. Bantayan na yun ka na mo, Amara. Bantayan na yun ka na mo. Hey, thank you. Nagunsa di ay mo. Wait. Nagtagay. Mona, salamat nga mupadayon ka na sa pag-eskwela. Mao man akong gisaad nimo padamyan. Malipay ko nga makahuman mong eskwela ni Jeff. Maurog yun ay akong ikabilin yung duha. Ang edukasyon, kay wahay makakawat inigika ninyo. Salamat sa imong pagpaeskwela namo pa ha. Bisag unsa na imong buhaton aron ka makakwarta. Dili na ako igsapayan ang tanan. Basta makita na kung ananing kamot mo ni Jeff. Unaan pa na ako nga kung pagkugi. Ilabi na nga makaeskwela na sad si Amara. Gusto nay, dakanining bunga sa tambis ninyong gikuha. Thank you ninyo. Amara! Ay, gitawag ka si mong nainay, Amara. Gitawag ka. Amara anak, kain ka. Dali na kay mga ona. Kanaog na ning tambis, Mara. Aron di ka makasapal si mong nainay. Pagdari. Wait. Kuguson ti ka, Amara, ha? Aron, makanaog ka. Kuguson ko ni Morodante nga small man kaayo ka. Wait. Huwag mo akong ismulin. Basig to ana sad sis tambis. Akong atuon. Anak ko nainay. Dito na sa kastambis no. Oh, nainay. Kaon ka tambis, nainay. Daghan na gud anak. Oh, nainay. Kay namo po man ang akong mga amigo nga small. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!